Padayong ginabantayan sa pag-asa ang Bagyong Luis sa Northern Luzon, samtang habagat ang makaapekto sa panahon sa Mindanao. Sa latest bulletin sa pag-asa na siplatan ang sentro sa bagyo sa coastal waters sa Palanan, Isabela, naglihok kini pa north-northwest sa gipaspason nga 15 kilometers per hour. Sumala sa pag-asa posibleng karong gabi o ugma sa kadlawon kini moigo sa tunga-tunga sa Cagayan ug Isabela sa Northern Luzon. Hinuon posibleng muhinay ang bagyo isip low pressure area. Una kana, posible kining mag-U-turn o muliko palayo sa nasod. Posible man gud nga moapil ang sirkulasyon o mga panganod niini sa mas kusog ug mas dakong bagyo sa gawa sa Philippine Area of Responsibility nga dunay international name nga Dolphin. Base sa datos sa Metro Weather, katag-katag kapag ulan ang masinati sa Mindanao tungod sa habagat. Ilabay na sa Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, Caraga ug Davao Region. Busa kanunay mahimong alerto sa posibleng pagbaha o landslide, mga kapuso.